Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Honghong ni Marwa. Oh, Marla! Hain ka naman, Sab! Diara ko, Oh, kinahanglang maluwas sila pa. Marla! Nagsulog ka na si Nina sa nurse. May nurse kami sa din eh. Oh, Tili! Kiyun sa man mo ang nurse. Pero, wala naman na maglihok sa sahog. Makamatara ka na siya. Kung mawa na kita din niya. Dali na. Marla, ayaw. Ayaw paglakaw. Kinahanglang mamatay si Marwa. Mao ka na ang gusto ni Sarah. Unsa? Wa na tayo panahon. Kay nag-ungaw na sila sa kamatayon. Oh, ang nurse. Basi mamatay ni. Kiyun sa maganin niya. Wala naman na maglihok. Oh, ako na siguroon kung buhay pa ni. Iyan ning gihabulan ng lawas. Ako ning himulsuhan. Oh, buhi pa ni. Buhi pa. Mura man linig natug. Bahala na ni. Akong sundan si Marla. Nalain sa pisultihan sa kong anak. Sa villa gito siya paingon. Ay naman ka to si Marla. Kiring, Brad, subayal ni kasada, ha? Mga di aganan paingon sa gawas, gikan sa ospital. Oh, kinala makitaan si Marla. Oh, ito na siya. Brad, hunungin ang nurse nga naglakaw. Ato siya masakyon. Marla, dali, sakay na. Di na ko mabalik sa Aki. Di ka na mabalik sa agi? Sige, di tambalik. Tabangan natin ka sa gusto mong buhaton. Dali, sakay na. Oh, Brad, sige na. Padayon ta sa amo. Sa Villa Alpamero. Kana, paspasin ninyo ang pagpangita sa uni numid. Wa na tayo panahon. Ugma, mauna ang panatiusa sa adlaw ug sa buwan. Kinahanglang mabuhi si Numid. Kita na ang maghari sa kalibutan. Kita! Ug bulahan ka mo nga misunod sa akong mando. Kay mainyo ang way katapusang kinabuhi. Kung mabuhi na si Numid. Mahal ko. May naukayan ko. Kuha! Ug pakit ako, Gabriel. Niara, mahal ko. Kalabira ka na sa mananapa. Dili ka na kalabira ni Numid. Sige, padayon sa pagpangita. Padayon! Nari kita sa Villa, Marla. Brad, nara mong plate, oh. Marla, wataw na ko. Ubanan ko ikaw, bisag asa ka paingon. Marla! Oh, bisur siya sa Villa. Mag-usap ka siya sa Villa. Magdali ko. Dili ba mo mahimuag pa siya sa akong mga mata. Marla! Hain ka! Marla! Anak ko dili pa. Oh, naka sa kwarto kilid sa hagdanan. Nag-usama ka diha. Oh, nagtutok lang siya sa aparador nga daghan kay mga garapon ug mga gamit sa pagpamarang. Laom kay siya ginauna. Marla, mag-unsam ka din eh. May gipangita ko pa. Unsa ka na? Ang librito ni Sarah. Unsa? Nahibaw ka na niya din ang libreto ni Sarah? O kinahanglang makit-an ta kiniya. Kay gitaguan kini ni Marwa. Si Marwa nagtago sa libreto ni Sarah? O, tabangi ko sa pagpangita niya. Oo, tabangan tika. Pero usama na to ang mga libreto kung ato ni makitaan. Ha, Marla? Wa pa ko mahibaw.
Pero kinahanglang makit-an ta kini. Oh, Madla, mas may tiri mo kaon na. Wa na tay panahon sa pagkaon pa. Kay ugma, maghiusa na ang adlaw ug ang buwan. Dili mahimong mabuhi sa Nomed. Madla, di man gikan kanang imo gipanulti. Ha? Sa hunghong ni Sarah. Usa, si Sarah sa bang mihunghong ni mo? Ayaw na paglangan pa. Kinahanglang makit-an na nato ang librito. Pero sigurado ka ba? Nga ni ari gito ining kwartuha? Oo. Niya dili taguwi ang maong librito. O gibati ko nga niya lang sa tong duol ang nahimutangan anang maong librito. Oo, sige. Ato ko kayon kini mga butang sa parador. Ato ning tagsaon. Usam sa imong buhaton sa mong librito kung imo ni makit-an. Gamiton. Unsa? Kinahanglang makit-an niya. Uy, Marla. Giyon sa man mga butang sa parador. Imo man gipagbuak. Ang librito lang ang gikinahanglan ko ug dili ka ng mga butanga. Unsa? Uy. Agayon, may nakitaan ko sa akong pagkupaniya. Ambi, ihatag ka na ko ka ng sa kalabira nga nakuha mo, tiguwang. Kaniya, agayon. Dili gihapon kini mao ang atong gipangita. Tingali guwa din ang atong gipangita, mahal ko. Ni adini, dili mahitabong masayop ko. Ingon sa mabatyagan ko na ang iyang presensya. Busa, sige na. O kaya pa ninyo ang tanang punuan sa kahoy ining dapita. Matuman na gaon. Nganong maglison man ko pagtuto sa nahimutangan sa maong Marla, anak, nahurot na itong buwag at nabutang din sa kwarto. Pero, huwag kita nakita ang librito. Hain man ang librito. Sa tingin ko, Sarah, hain ang librito. Hain. Mga ngalilang halayo ginanguan niya. Sa luyo sa buwag kalilak na ang librito. Ursa, pero huwag may buwag din sa kwarto. Uno sa mga mga butang. Dili. Dili! Naunsa ka, mahal ko. Ni ana usab siya. Kinsa ang niya, mahal ko. Si Sarah. Unsa? Nabatian ko ang tingog ni Sarah. Ni ana sab siya. Busa, sige na. Kinahanglang makita na ang uni Nomed. Paspasin ninyo sa pagpangita. Kinahanglang mabuhi si Nomed sa dili pa makabot sa akong nahimutangan si Sarah! Sa bungbong. Pangitaon ta ang buwak sa bungbong. Sa bumbong? Tol. Husto, nagkasabot ako. Basig may marka nga buwak sa bumbong. Si, atong ganiran ang tanaw tibok bumbong. Kung doon na ba'y drawing nga buwak sa lilak. Limpyo magkanibahin na sa bumbong. Lilak. Marla? Murag wa mo gimarka nga buwak ang bumbong. Dili ta mo hunon sa pagpangita sa maong buwak. Mao lang kini ang atong ilhanan sa nahimutangan sa librito ni Sarah. Sige. Di kita munong. Kung maulit kini magkasanta sa kanautan ni Barwa, kinalang ato ginabakitan. Ay, magkakaang buwak kayang giingon. Dili ni tinuod ka buwak. Posible nga, markar gani sa bumbong. Ayaw ka mo paghunong sa pagkubkob. Kinahanglang makita na nato ang uni Nomed. Mahal ko. May nakubkuba na sag ko. Ambi ka na. Pakita dayon ko, Gabriel. Niara, mahal ko. Mauna kini. Mauna gid kini ang atong gipangita. Mauna kini. Sa katapusan, mabuhi ka na gyud Nomed. Maato na ang kalibutan. Mamatay ang mga kaaway. Mamatay.
Ug kamong duha tiguang, Gabriel. Sunod kamo kanako. Kinahanglangan damon ta ang pagpakabuhi pag-usab ni Nomed. Huwag yun. Huwag kita nakitang marka sa buwak ng dilak sa bumbong. Pero ni aral siya sa kwarto. Ni aragit siya. Oh, uy! Manang! Niya ka! Diin ka man yung taon. Anong kalit man ang kanawa, ha? Huwag ka di ka man ang hita mo. Ay, kukuan. May importante lang kung giadto maning. May gipagkikitaan lang ko. Unsa? Kinsa? Ang akong apo. Kukuan. Oh, ayaw pa magkakmanang. Nahibaw kong wakay apo. Maong gisagop ka ni Lorna. May apo ko. Dungan nga na tao ni Marla. Unsa? Unya na ka na inyong istorya. Tabangi una ko rin sa pagpangita sa markang buwak ng lilag. Pero huwag mo kita nakitang buwak sa bumbong, Marla. Kana di ay sa sahog. Dili ba marka man na nga buwak? Oh. Tuod. Marka to nga buwak ka ng nasa mong gibarugan, Marla. Kung mao ka na, niya sa ilaw sa sahog ang librito. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.